Kini ako ang pangutana, kaya pwede man nag-Bisaya. Magpinsahan kasi sa Tagalog eh. Bisaya lang. Nag-isgot naman o gingharian sa Diyos. Pwede ba nimo iulakway unsa ang gingharian? O asa ang gingharian kay mao man ay atong pag-ampo ama namo na sa langit, pagaygon ang imong ngalan, mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuhod dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang pangutana, unsa iulagway unsa ang gingharian ug asa mo abot ang gingharian sa Dios. Tobag, sa Daniel 2:44, kitang nadaan na doon ay gingharian na tukuron. Yan asa na tukuran, ini sa yuta. O kana gingharian, mulungkad na sa way katapusan. Dahil sa Mateo 6:9, itudluan ta ni Kristo na atong pangayoon ang gingharian sa Diyos na muanhi sa kalibutan. So atong pag-iyon din na asa ang gingharian sa Diyos, ang gingharian sa Diyos na ako isutan kanina, mao ang iyang simbahan o iglesia. Kaya sa Mateo 6:18, mayroon si Kristo, pagkatuturon ko Pedro, ang akong iglesia na bisan ang kamatayon ligan magkadaog kaniya o ihatag ko kanimo ang pangayawi sa gingharian sa Diyos. So meaning, ang gingharian sa Diyos sa gisutan diha mao iyang simbahan. So na nga sa 5 sa Gipadayag nag-ingon na ang gingharian sa Diyos gihimo niya gingharian sa mga pare. Mao na kining among simbahan Prese, mao ni ang gingharian sa Diyos na gitugon ni Kristo diha sa iyang mga apostoles kang kinsa si Pedro gitadaag authority sa mga yawi niining maong gingharian. So natubag ang pangutana, asa ang gingharian sa Diyos, ang tubag o pinagsimbahan na gitugon ni Kristo kinsa gingharian sa mga pare sa atong panahon. So pangutana. Kanuhang pangutana, kay kini maday ang gingharian sa Dios. Kining simbahan, kining Katoliko o Roman Catholic. So napasabot ba na ang Roman Catholic na grupo na kunsaran sa Espiritu Santo ang tanan na namimbo nini? Tubag, dito pa lang sa pagkatubo din sa Acts chapter 2, ikunsara na sa Holy Spirit sa Pentecostes. Dahil sa Grolier Universal Encyclopedia, volume 5, page 106, Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. So, ang Biblia nagtrubal na sa Pentecostes, ikon sa Espiritu Santo. Okay, kumpirma diya sa kaligunan sa kasaysayan nga way laing simbahan na nagunad na nagkonsaran sa Pentecostes mao kining simbahan ng Katoliko. Kang kinsa gipadayag 5 Dies gihimong gingharian sa mga pare diin si San Pedro na usa sa giingon nga likon na haligi sa simbahan kay ang tilko sa Ginoo sa resolution gisulatan sa 12 ka apostoles apil ana San Pedro. So San Pedro na imong kabahin sa gingharian sa Diyos o na sa among simbahan
simbahan ng Katoliko amo ning giila nga mao nang kingharian sa Dios kinsa gidumala og mga pare sumala sa mga tekstong akong gibasa. Sir, pala ka na Ang pangutanan ako kanang Roman Catholic kanang nga membro na kunsalan na si Santo. Wala ko mangutan na panahon sa Pentecostes. Dinay karon nga atong nakita nga iglesia kining Roman Catholic tanan ba nga membro sa Roman Catholic na konsaran sa Espiritu Santo. Mao na ay pangutan. Kung gisabot na pag-pray akong tobag, dayon ko ng simbahang Katoliko ay konsaran sa Espiritu Santo. So, masabot na siya nga ang tanan ng mga membrong binunyagan sa Katoliko nakadawat sa Holy Spirit. Pero bakit mo sulit yung pangutan anong naamay Katoliko ka mga magpuyo sa matarong kinapuhi? Ito ba din sa Galacia? Galacia Kapitulo 5 ako lang ni unhan kay mo nahibalo naman ko nga mo ng sunod nga Katawan ba? hindi mong ipangutana. So ang pagkakataon tanan nga mga membro na konsaran basta na bunyagan sa Simbahang Katoliko, pero na something na problema kung buhis ko natag morality dengon din ang Espiritu mo ay naghatag ka nato kinabuhi o sa pahari o nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita mapagarbuhon o magpasukanon o magmasinahon sa usag-usag. Although ikonsaran ka sa Holy Spirit, pero matod ni San Pablo, paharia ang Espiritu Santo sa inyong kinabuhi. Karon kung ang usa ka Katoliko wala magpuyo sa maayong kinabuhi, iyan ang sayo. Nga ang Holy Spirit, ganaan niya, wala niya paharia sa iyong kinabuhi. So dili kay ipasangil ni mga simbahan na Katoliko na naay Katolikong patulunganon, problema na sa Katoliko nga naman na naunta siya Holy Spirit pero wa niya paharia sa iyang kinabuhi. Sama po sa mga laing pinuha, nagtuo po sila kang Kristo, pero naapoy mga dili Katoliko nga po magpuyo sa maayong kinabuhi. So problema po na nila, no, inapahari ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Meaning, ang Katoliko o dili Katoliko, kinahanglan na kung mo-recognize ang Holy Spirit ni Anato, maningkamuta sa iyang grasya na mohari gayon ang Holy Spirit sa atong kinabuhi. So, pangutan na, please. Di kay basta-basta niya akong ipangutanan. That's great. Dahil mag-unaman. Sobra ka advance, no? Mag-isip. O sa Tagalog pa. Dili ko mangutana na una. Ang akong pangutana, ang pagbunyag o pagkunsa sa Espiritu Santo, kadto bang nabunyagan sa masusupa? Mo ba naibot pasabot nimo? Ang Holy Spirit, Brad Tracy, base ng tuo kakasanag ko ang mo kunsat. Even si John the Baptist, Lucas, atong babasa, na dito pa lang siya pagkahibogso na puro na sa Holy Spirit. Kung masama na, Lucas 1:15. Ikan sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo. So may problema ko ng bata bunyagan para makabato ng Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit hindi na mamili sa taong kagumay o kago. O nang simbahan Katoliko at pinungyod ang bata sa pagbunyag.
kay kinahanglan niya ang Holy Spirit. Kay kung may Holy Spirit, practice, mo na mahitabo sa Efeso 4:30. Kuyaw kaayo ko ng imong bata, di mo kunyanan. Efeso Kapitulo 4, versikulo 30 ko na itong mabasa. Ayaw ninyo pasugpa ang Espiritu sa Diyos, kay ang Espiritu mauman ang patig sa Diyos, diha ka ninyo, alakon nga sa adlaw, kaluwason ka mo sa Diyos. Ang Holy Spirit mo isahin sa patig sa Diyos, na sigurado yung maluwas kini, ipatigan niya sa Holy Spirit. Karon, kung ang imong bata, hindi mo pabunyagan, di makadawat ng Holy Spirit. So, hindi siya mapatikan sa Holy Spirit. Doon sa man ang timailhan niya, kasi sigurado siyang luwason sa Diyos sa adlaw sa panudya. Ezekiel 9:4 o 6 o sa Meginon, pamatyan ninyo ang malalaking mga babae, mga batang tigulang, sila naway mga patig, hukta sila paglaglag o pamatay apan sa taong na ay patig, ayaw ninyo sila hilapti. Unang Katoliko, dagko o gamay, ipatikan sa Holy Spirit, diya sa bunyag, kay mauman na ang assurance na luwason sila sa adlaw sa panudya. Karon ko ng imong bata, wala mo pubunyagi, why Holy Spirit, kandidato sa patay na maanak sa mga born-again. Ang amo ng giluwas. Giluwas na mo ang mga bata, ano man. 1, 2, 1:35, unless a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Kung saan man pagpakasunod dito, ma-born again. Kung saan man pagka-born again, born by water and the Spirit. So, kung nangpunyagan, mula sa Katoliko, di lagay kami madagko ang magbunyag-bunyag para makabaton ng Holy Spirit. Ang mabata, kaya maugod na ilang silyo. Eh kung may silyo lagi, kandidato sa patay. O nang among mga anak, may assurance na pag-abot sa paghukom, na bunyagan man, so napatikan sa Holy Spirit, ang patig, mauna ang timaylan na iya ka sa Ginoo. So kanang inyong mga bata sa Protestante, wa man ay Holy Spirit, kaya umanibunyan, wa na patig, kandidato niya na sa patay, panahon sa adlaw sa paghukom. Kung napamunyagin na ninyo ang mga bata. Kaya klaro, imutubag na kamasuso ang may bunyagan. O, pero ako mautana na, ang pangutana, diha ba kung saan ang Espiritu sa diyan di bunyagan ang masuso na naamang kapulidag ko. Sato pa ang mga dagko na ibunyagan at kung nila nadawat ang Espiritu Santo. Mga ba na ibot pasabot? Kung natong basihan ang buhat 2:38 nga moabot ang Holy Spirit diha sa bunyag o kini nga saa di lang kay kaninyo kasi mga dagko apel usab sa inyong kabataan sa English children. And the word children is plural, ang singular is child. And what is child? The number meaning is an infant according to a dictionary. So sa ato pa, kanang pagdawat ng Holy Spirit, di lang na kay pangdagko para usab sa inyong magkabataan. O na ang Katoliko, dagko o gagmay, kinahanglan bunyagan para makadawat sa Holy Spirit. So natubag ang pangutana na diha pa sa bunyag, natubag kung natong basihan ang versikulo sa buhat 2:38. So Lord, pangutana. So, klorahon ang tubag nemo bro aleman nga naaday na bunyagan na masuso na apoy na bunyagan na tungko. Sa ato pa di ay ganang nabunyagan dagko, wag na sila mabunyagi sa masuso pa. Ako nabunyagan ko sa Katoliko 36 years old.
So, na ay mga Katoliko na apil sa pamilyang Katoliko nga tungod kay wa nila tumanang ilang katungdanan as parents, nadagko na sila, gawa ko sila mabunyagin. Mula sa dagko na sila mabunyagan. Ako, nabunyagan ko sa Katoliko, 36 years old, tiguwang na ko. So, mauto ang panahon na i-recognize ako ang gahong sa Espiritu Santo sa akong kinabuhi, isip pinunyagan ng Katoliko. So, ang imong pangutana, dito na ba sa dako? Oo, kung dito siya po nabunyagan niya itong dako na siya. Dahil mapod ang imong sitwasyon kay di magkakatuloy daan sa siko pa maka. So kadto tong katuloy daan na abay katuliko nga daan na dako na sila ibunyagan. Dahil lagi, Katolikong sa ako ng Ingon na ay mga parents na wala nila tumanang ilang obligasyon na nadagko na lang sila ang ilang mga anak wa pa'y bunyag. Kung dito na sila nakarealize pagdako na nila, dito pa sila ng pabunyag datong panahon na dito taas ang ilang pagkita. So kaya simbahan ang bunyagan lagi, bata man, masuso, bata o mga masta tao, bunyagan ka simbahan Katoliko. Kaya mo man ang pating o ang pating importante man na kay kuway pating kandidato sa patay. O na amo siguro doon yun na mo na makandidato sa kaluwasan ng akong anak kaya na akong simbahan ko nila pang kaluwasan. Kaya inyong simbahan kaya simbahan na sa pagkalaglakan, bahala mo ninyo pabunyagan. Hindi lang problema, kung bago na ito sa Ginoo, kung ano inyo pabunyagan para makadapos para makapatiyan o mo ay garantiya sa kaluwasan, ibiso pagprotekta. Mo ang challenge na mo niya. Okay, klaro kayo ang iyang tubak, mga gala. Klaro na. Pangutan at tubak, magugay jutan. Kaya wag pati pagpinuang yun. Okay pa ka. Kumanos pangutan na pwede kumupumupaya. Pwede, pero under cross-examination ka. Hindi man pwede ang hapon mamumba kaon na musibat. Kami mo permit nga mawali ka, pero kung mani mawali, i-cross-examine ka. Tubag pangutan ka na mo. Okay. Tagaan ka na mo 20 minutos. Then, mo-undergo ka o cross-examination. Pangutan ka sa imong dito. Okay. Di pa ko, pangutan kayo, pangutan ako. Pangutan ako. Okay. Karon, sure ba yun nimo o sa reliyon sa Roman Catholic nga tanan yun na bunyagan sa Katoliko dako o gamay naka-receive yun sila sa Espiritu Santo. Sure ba nimo na? Kung nagduda ka sa Acts chapter 2 verse 10, mawala na ako kay Sandigan na versikulo kung ang ibase na ito na ang tanan yun na bunyagan, nakadawag ko ng Holy Spirit. Gawas anang nabunyagan sa dili kini otorisado nga mabunyagan sama-sama pastor. O dili man na sila mo ang otorisado. Okay na sa buha nga magwali sa kaluwasan ng buot ra. So mo na ang maayong kaugmao na Sunday man sa mapare kung dito na Sunday sa otorisado mapare nga dunay authority nakadawat na sa Holy Spirit. Pero nag-aakap 20 minutos dahil mo cross-examine ko din mo niya. Unamon sa pamutana, kaya na ang may hatag lugar na 20 minutes. So, salamat sa Ginoo. Okay. Okay. Sa kapunta,
May pa na siya kung minuto ka. Anak ko. Asya. Okay, tayo. Masisipin pa kaya. Oo. Are ko ka. Okay. Okay, so good. So good na. Okay, Dana, oras bro. Okay. Sayang oras, sayang. Ayan. Sama. Anak ko ang sugod na. Pause na to, pause. Pusa. Ang Diyos, salamat Ginoo nga natagi gayon uban sa iyang mga alagad. Labi na ni Paul Alima, naghagang bubi gayon. 20 minutes pagpakayat. Okay, mga igala, salamat sa Diyos nga nindot kayo ng panahon na kay Walwan o kay gayonan po nga makasulti ko. Sumala sa Biblia mga igala, katong ipangsulti ni Paul Alima, itong kay na ay versikulo, klaro kayong isunod na ang mga pari gayon, ang ipayalan sa Old Testament, dili lang sa pagsanyaw, pagtugan sa tibuok kamaturan, nga pagtulunan sa unang panahon ni Moses. Minsan gani sa mga balatian, ang mga pari gihapon ang maoy mususi kung naayo ba ka sa maong sakit. Kung naapoy mga kasukaso, mga pari gihapon musay. Purtukanan mo na kutiksoan panahon ni Kristo, daghan pong mga pari na milokos ni Kristo. O naningon si Kristo, kung tinunod ka mong akong tinunan, tumana ang akong pagtulunan. Sa akong pagkakatuliko mga higala, akong gisusi ang mga doktrina tungod sa usa ka bersikulo sa Biblia na akong nabasahan. Kung ang buta moagak sa lain buta, puro sila mahulog sa kanal. Ang buta sa buot niya na kanang mga tudlo, mga giya, delikado. Kaya kaeskwela ang mga kaparian o taas-taas na katuligan sa akong naibawan, sa akong panungat impormasyon, to 12 katuig. Kaya sa pastor, pinatasan ang upa. Kung ang Biblia ay sudan, kung ang tuig ay sudan, mas tagagaybaw ang pari kaysa pastor. Pero ang pangutana, kinsa may natudlo nila. Kita nga mga Katoliko, klaro kayo, nga nisunod lang tadayon sa tudlos mga katsila. O wala yun matuman ang gingon sa Mateo 28, panglakaw kamo sibok kalibutan, o himuha silang akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu, o tudloy sila pagtuman sa tanan na akong isubok kaninyo. Ang apostolis ni sunod, pero sumusunod sa apostolis, kining Roman Catholic, nag-ingon na silang sumusunod, pagkos sa dihang implement na tudloy sila pagtuman sa tanan. Kaya ako mismo wala ko matudloy. Kaya labaw ko na akong ginikanan, wako'y nakatunan. Naunta sila ungay untang tudluan
aron ipasas silang mga anak. Pero sige lang gyapon ko sabat maway sabot-sabot. Ang tumiyabot ang panahon na nisusi ko, abi ko ang dating daan mo sakto, pero dating doon diyan. Tungod kay posible nga party mawa ko nila dawatan. Karon akong gipasa sa Biblia. Ni aday mga party na ipalakbot o ipotbol sa Diyos. Nahatag na ni Alema kanina kato Malakias Kapitulo 2:7 o 8. Pero ang pangutana na amay wala mutuman mga pari o di ko na to may lakyan sa nino. Inuan ang tarpulin. Kaya naman na ako'y mga pari mga lumot. O na ako'y mga pari na buutan. Sama-sama nakikita pagkakaroon. Si Darwin Gitano. Mausapon na sikdi sa wapa mapari. Pero ubang mapari mga badlungon. O nagili ko makaingon nga grupo ang nakonsaran sa espiritu kundi individual. Kaya naapoy mga Katoliko mawala makonsaran. Tungod kay na ay mabasa sa Biblia na ay proseso na kanusa ka mapatikan, kanusa ka matagaan, sumala sa Biblia na adiri Episo 1:13. Ato ning basahon kay basig sa ayon kuning mga safety nga muhatag sa bersikulo di ako dili inon. Madelikado, madaot akong bad record. Pagkaon, mabili. Episo 1:13. Ya. O mausap kini ang nidamat kaninyo sa pagadumog ninyo sa matuod na mensahe sa maayong balita na naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa ipatikan kamo sa Dios. Pinaagis paghatag kanyo sa Espiritu Santo ngayon isaad timaan nga kamo iyan. 14 minutes. Sa ato pagkanto diya ito na aday mga tao nawa mo to Juan 1:12 mo nang dili o kagarantiya nga ang masuso automatic nga mituo kay di pa na siguro kay basit pagadako bugal-bugalan niya ang mensahe sa Juan 1:12 mo ni gibutang diri sa Biblia aron maklaro kung si 12 miyani siya sa iyang kaugalingong katawan apan wala sila mo dawat kaniya kung nagkaroon i-consider ni mo ang masuso ni dawat na nga naay dako gani nga di mo dawat nga makasabot naman ta sortihan kung sa pa ka na masuso nga kay kalibutan desyon manatog ane ang dambong pa o sa tanong pana o sa pumayong sa parihan iagi sa nagyod o nga muduko na kay hinog na maunay bantayan na to kay ang apostoles sa una imposible ito mudulog himog yun na ang masuso kundi rekadto ng mutuo mudawat sa ilang isulti kay naang malagi mo supat mo ang Biblia apan katong midawat ug misalig kanya giatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios nandili basta-basta pangutan ni Lord makasimuon dawat na ko apela rin pagtubag anak
Pero tukanan mo na ko, ang Biblia ningon sa Roma, Kapitulo 8:16. Ningon diri, Roma 8:16. Tanaw na to, unsa ni ang mga ebidensya. Magigiusa ang maong espiritu sa atong espiritu. Aron pagmatud na kita mga anak sa Diyos. Diba, te? Sa David, ini mabasa sa Roma Sugyapon. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawahanong kinaiya, kundi sa espiritu, kung tinuod man o galing ang espiritu sa Diyos anaa sa inyong kasing-kasing. Katong wala espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Sa ato pa, sa Roman Katolik, na ay iya sa Diyos, na apoy dili iya sa Diyos. Nga naman, na ay ebidensya, na ay bunga, kung naangay espiritu. Dili ang pasabot na kita maningkamot. Kaya ako doon ang nasinati mga higala. Sige kong paningkamot biyaan misyo. Inom, sugal, pangawat, magubog-ubog, panugal. Ako nang gibuhat. Naningkamot to biya. Hindi samot, inong ko kadaotan. Kaya na-addict naman ko pinom. Pero sa diyan nakasabot ko sa kiwali, sa magwali, kasi Kristo namatay, gulubong na banhaw. Diya ako nakatuo, na siya dahil nagluwas na ko. At tungtungora akong itagaan pag gidawat ako si Kristo. Pero akong baligriyo. Katoliko, gyapon ko. Pero dito na itabo, mga higala, na mag-o hinoon akong kinabuhi. Dili sa grupo, kundi sa pulong sa Ginoo. Kaya ningon ang balaang kasulatan, dili sa uwan, insi, niyon diri. Uwan 15, 5. 10 minutes. Niyon diri. 10 minutes. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga, ang mapabilin kanako, o ako diha kaniya, mamunga daghan, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. So kamo dihay nga wala na, kung ang tao nga wala mabago, wala si Kristo. Ebidensya na. Kaya nga kung wala ko, wala mo'y nahimo. Kung na ako, na mo'y mahimo. Diba? Mauna dili yung Katoliko ka, Mormons ka, sa Singhoba ka, personal ni mo na. Pakigdugtong sa Ginoo, kay siya ang dalan, siyang kamaturan, o siya kinabuhi. Huwag gani ka magunit ni Kristo. Wala ka masumpay ni Kristo. Bisag pag nasumpay ka Roman Katolik, patay gyapon ka. Doon kay wa ka makunik sa punuan. Mao nang adaw ingnan ninyo na ang tanang Katoliko na bautismuhan na konsaran sa Espiritu. Kaysa palibot, grabe, kusog mo ang Roman Katoliko. Kung mo ba na'y kinabuhi? Kung na po yung Roman Katoliko, kung nabago ang kinabuhi. Nga naman, kay naan ay relasyon ni Kristo. So, nahulog man na ako daw, ang Roman Katolik ray na konsaran sa Espiritu. Ang uban, wala konsarin. Pero nganong nabago man sila. Kay si Kristo lagi nagtanaw sa atong kasing-kasing, kinsay tinuod nga mituod taniya.
kay mailaan niya sa sinugdan kinsay mituo o kinsay magbuti. So muna yung gumalingon, ang Biblia ningon, ayaw susiya ang grupo. Ang Biblia nag-ingon, susiha ang imong kaugalingon. 13:5 mga higala ningon diri. Susiha ugokmi ang inyong kaugalingon. Aron pagtino kung nakinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Naibalo na kamo na si Kristo Jesus anak kaninyo gawas ko na pakyas kamo. So ayaw yung taon mo pag hisgot o pastor na inyong mga pastor wala subuha. Kaya ang Biblia na ay pastor. Gasa ang pastor sumala sa Biblia. Epeso 4:11. Ugwa ni gamitas masip di. Kay wa may pari ani. Kadto ra gamiton ang pari sa unang Pedro 2:9 kay nay pari ito. Ang mga grasa niya mao ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tiksangyaw sa maayong balita, ug ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Para sa maning lima kagasa, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawan sa Dios alang sa buraton na Kristiyanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Mao din mo prepare disipan at himong tinun-an ang mga tao, mga pastor, mga magtutudlo, magtagsangyo sa balita aron mo sila muhimo sama sa among gihimo karon o sama sa gihimo nila nga dili man yung mga pari safety man na sila o Team Maria mao ni ang pari unta sumala sa Biblia na adere sa unang Pedro Kapitulo 2:9. Ngayon dire apan kamo mga piniling katawan ang maharianong pare o ang balahang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kayag sa to pagkining mga bariya, mga dautan, mga kriminal, mga tulisan unsa pagkadautan unya nabag-o o ang kahibulungan kung buhat sa Dios isangyaw dili ang grupo, dili ang relihiyon, dili ang leader, kundi ang kahibulungang buhat sa Dios. Dili ka mang daot sama sa uban nga naa sa laing grupo rak-rak ka na yung ribultog kahoy bato ga disimba sa Katoliko. Una-ana ba ang mga apostoles sa diyang nagbuhat sila nana ya kita po mga Katoliko mainit patungdunggan pirahan po sila nga naman tungod sa relihiyon, tungod sa grupo o dili sa Espiritu Santo. Kung naatay Espiritu Santo na ay bunga mga higala o dili na praktisan o dili na eskwelahan to kay kung na Espiritu mubunga yun na siya. Sumala sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 22. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Sumauday na source ang Espiritu sa gugma. Kalipay kama, kalinaw kama, pailog kaluoy kaayo pag kami natudon o pag kamo pabsanon o pag mapugnanon sa kaugalingon kining mga butanga wala may supat
sa bisan unsang balaw. Mao na dili ingon nga kanaagon Katoliko akin lang mabunga ko no kunaan na kay espiritu. Dili na pasabot na kung mabaling kag reliyon wa kay espiritu magpabiling kag Katoliko na ay espiritu no wala gisto ta grupo individual kay individual po ang moto mo nang hinautunta na makuha na to ni adaw mo pagkadiloso ayaw mo pakigrupo individual kay makasusirata sa atong kagalingon di ta kasusisuban kay naamang po inyo nagsangyaw mi nagsangyaw mi sa imong ngalan naghingilin ng demonyo sa imong ngalan pero sa tubag sa Ginoo moabot na maadlaw wala ako makaila kaninyo bahawa kamong makasala sa ato pa di ay dili sa imong nahimo na iya ka sa Dios kundi ang imong ngalan nasulat sa libros kinabuhi kay kung wala imong ngalan dito dili kasakop sa gingharian sa Dios kundi sakop ka sa iyang kaaway. Ingon ni Res Biblia, karo kay Res Biblia, nga kung wala imong ngalan dito, karo kayo, itambog ka sa linaw nga kalayo. Pastor man ka o pare, basta wa kay nga dito, sigurado itambog ka imperno na mao ang kalayo. Ang kanang tao nga walay ngalan sa 15 sa gipaday 20 diya sa libros kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo katong walingan mao na ang mga tinunan nga 72 nga niuli ni report sa Ginoo nga nakainginan sila mga demonyo pertilipayan nila pero sa tubag sa Ginoo dire sa 19 o dire sa 20 apan ayaw kamog kalipay tungod kaya mga yawa mi pato kaninyo kundi paglipay inon kamo kaya ang inyong mga ngalan na sulat dito sa langit dili malimbungan ang Ginoo kaya sa pagbalik niya dili mangutanag asa ka ng grupo nga bilong kung again mga Sabadista Mormon, Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Manalo, Iglesia ni Tarsan, Iglesia ni Presi dili na kundi magdungaw ng listahan so siguruhan ninyo ayaw i-consume na tanan Katoliko na bunyagan o nabutismuhan na kunsaran sa Espiritu tingali ka mong tanang siya din apilanan na kunsaran mo pero never sa uban tunggay dili ang kahoy mailas bunga oh di ba dili tayo sudit sukay mauwota na kay kasagaran na ba na ito badlumon kawas las mga Roman sa uban nga Katoliko pero ang mga bunagin taksar ko nagagitag badlumon amo na yan ang resulta reliyon ang resulta may nakabago kay nibalhin man o di ka mabalhin nabago ka mobilib pa ko pero nabago ka kay nibalhin ka murag medyo ka may ragliban na pero mo pabiling kang Katoliko kunya nidawat ka ni Kristo na ay bunga Katoliko gyapon ka kunya mubasa ka Biblia musangyaw ka nan kana na ay Espiritu Santo dili pagtaman daghang salamat kay oras gidagana o nagpupos na ang oras sa ngalan ni Kristo mayong gabi. Kaya itong malakpakan no, si Brad Prezi sa iyang 20 minutes na pagpadayag. O karon mo-undergo siya sa atong cross examination. Brad Prezi, dila na. Lord,
Brad Tracy, mayroon ka ganin na ang Diyos individual ang iyang pakigrelasyon, dili siya sa grupo. Di ba iyon tuloy mo nga dili grupo ang sa Diyos? At isultin mo ganina, ang Roman Katulisan na kung saan sa Espiritu kay nabunyagan man, kung gagmay mo na yung tuba ganina. Di ba ko mangutanaan na ang akong tiingon di mo ba nga ang Diyos dili siya makikrelasyon sa tao sa grupo. Kundi ang gusto sa Ginoo individual. Tinuod ba itong imong giingon? Individual, tungod kay naamay mga taong dili ko mo to na ako'y mga taong mo to manandi mong gutanan, so na individual na. Pero during sa Pentecostes, tanan to na konsaran sila. Gawas ato, sila Pedro ay ningon na bawali pas Pedro wa pa mapandungi na konsaran na ang mga dili-Hudiyo. So kay na ay ilhanan na konsaran kay isulti man sa laing mga pinulungan. So na ebidensya, umotor niyon sila, nakadawat po sila, yung mga kadawat naabay magpugong kay may bunyaga sa tubig. So naaday po yung nakonsaran, awa pa mabunyagi sa tubig. Kabunyagan pa Manila sa tubig. Ako pangutangan na ba? Mayroon ka man kayo na ang group, ang Diyos mahiglapot sa group sa individual, dili sa grupo. So, katong Pentecostes, 120 man to kalagkatingom. So, ikonsaran sila sa Espiritu Santo, isip grupo o isip individual. Dili ingon sa grupo, kundi ang individual ato kay karang nakasulti mas pinulungan. So, naabot ito nga nakatambo na maingon na nagtanaw ra sila sa netabo. Pero dito sila nakuhaan na ang mahupog ang talini sila. Posible kung mahupog na alas 9 pa, maglipas sa Biblia. So na-adoy witness ato nila na nakonsara. So niliputan ng konsara kaya na may witness. So, grupo sa 120 na konsaran. Ang katong 120, lihap naman to, huwag mong po yung mo ito yung grupo, tulili na-record ng 120. Ang mga presi, nakasapot pa doon sa bulong grupo o individual? Ito ba? Pwede kong sapon. Kay ang grupo gani nagkausa, nagkatapo. Pero wa man tumingon, ang individual tagsa-tagsa. So tagsa-tagsa sila nakadawat sa Holy Spirit, pero kay diha man 120 na grupo. Salamat kayo mo na gihuwat na ito pa. Imong gikutlo ang unang Pedro 2:9. Kung sa maning piniling katauhan, grupo rin o individual, ito ba? Kining katawhan nga gisgutan nga mga pare, mga tao ni nga individual nga nabag-o nga giusa tungod kay niyong mga Biblia ayaw undanga ang inyong panagtigong. So nakusa sila katong mga tao na konsaran sa Espiritu. Tapos una ko ang pangutan na, unang Pedro 2:9, bakit bang piniling katauhan kung sa mga individual o grupo? Ito ba? Individual lagi. Pero, magrupo sila. Wa man yung grupo, kakuha na ang grupo. Wa man. Dikonsara mo na sa Espiritu, o niya, maunay lawas si Kristo. Kung lawas ganin ni Kristo,
parte kas lawas amot pagkatiil. Pero wa ka mamungros lawas sa wa pa ka makonsari. Di ba kini bang pinili katauhan, grupo ni o individual? Kaya ingon ka man ka nakasabot ka individual o grupo. So, kautan na mo, kini word ba nga pinili katauhan? Kanang katauhan ba, pinili katauhan? O sa mana, individual o grupo? Individual hud kaya nga naman pinili man di man tanan o tanan pagrupo. Individual nga gitawag sa Dios, gipili sa Dios, pero di grupo. So ang pagtawag nila na individual, pero sa diyan na kunsara na grupo. So, naalaki grupo. Kaya kini mag-umord ka katauhan kung individual, unsa may tawag sa individual kung dili ni siya grupo. Diba? Unsa may tawag kung dili grupo? Kanang word na katauhan mao sa na grupo, kaniyon man ka individual. Pag individual, unsa man ang word na gamiton pag individual na kuhaon diya sa word na katauhan. Katauhan paghihapon ang individual. Katauhan guyapon kay nga naman tungod kay naamay mga tao nga bituo nga wala anak ang grupo o mga apil. Pero nituo siya, apil siya sa katauhan sa Diyos. Oh. Pero apil na po sa grupo, ang katauhan sa Diyos na grupo. Kaya nga naman, naalagi mga taong dili mo to, naapoy mo to. Bisan sa ato sa Katoliko na Katoliko ba tayo kay nakasabot? Na Katoliko ba tayo nasabot? Doktrina o man. Kaya ginagalan na to Katoliko puta. Kaya sa atong pagdaan at ginagalan sa masusupa, mamang to si Kristo sa tungunan na bumyaga na tayo. So, daghan ka ng mga Katoliko nga wa ganyan kahibaw kung sa'y doktrina, anong oros, anong karawat, anong kabisa. Di ba may pangutanan na? Ang pangutanan, bagiling word mga katauhan, grupo ba ni o individual? Maro ito pag-ara sa tarong katubag mo. Balik-balik na ko og tubag nga sa pagtawag nila ni Ana tagsa-tagsa kaya naalagin di mo to di man pwede mutawag o kamong grupo re iyan na muna ko walihan pa man na patuhukon pa man na kono sa os o tin og naay mo to o 5 mo to'y grupohon. So individual di ay ang pagtawag nga gitawhan sa Dios. Kaya gikaingon lagi ko nimo na ay grupo sa Katoliko nga wala ang mga bangko nga naapil ng grupo na wala maapil sa grupo sa Roman Catholic panabago katawhan gyapon to sila sa Dios. O, di ba? So in short, mooyon ka nga naay grupo nga piniling katauhan. So, diha na ko. Matod ni mo kaganina, kining dagko nga tao, bunyagan para makadawat sa Holy Spirit. So ang pangutana, ang Holy Spirit mamili bang tao, dagko o gamay, nga makonsaran o dili? Mamili ito kaya ang giwat ang nag-require mo to mabitang walihan una usa pa kunsari wa kunsari daan sa pawalihi walihi una unya ang Ginoo may muhatag di maghuwat kag tagaan sila kay siya mo hinaybaw nga mituo katong imong giwali
Dili kay ikaw may muhatag. Okay, kamo may ang nawalihan tanan, hala, nanang espiritu ninyo. Di na pwede. Wata, nga naay mo manipis ang espiritu nga na nila. Sa ato pa, masabot nga sa imong giingon nga ang Holy Spirit mukunsad lang sa tao kung siya dako na. So dili pwedeng mapuno sa Holy Spirit ang masuso. Tubag. Dili sa dako lagi, pamino mo sa tubag ba? Katong mo to. Bisan edad ka 9, bata gyapon na. Edad og 10, 11, 12. Ayaw na pabutag dako walihin na. Onya karon kung mutuo na siya, may bawaan po nimo. Kay ang iyang kinabuhi maustro. Bahala dili perfect, at least na ay kausaban. Ayaw nang dagko kay dili at least na kay na ay dagko edad og 80 di ka pumutuo. Kining masuso, wa ko'y puruhan ni nga mapuno sa Espiritu Santo kung may pagtuo. Di palagi mabaho ang nituo na lagi. Ayaw hukme. Mintas masuso pa nga nituo na wa mo tuo. Huwata lagi o mudako. Sanyaw iuna. Dili kay dili so, kini masuso. Hawa ni pagtuo. So kung siguro, uri mo nako na makita mo. Ikaw pa sanyawa na na. Di wa ko mangutan ng pagdako na masuso ba? Kay tinorman gud sa imong tinubagan nga ang Holy Spirit mo kunsad sa tao kung siya doon ay pagtuo. Kining way pagtuo ba masuso? Mao man na inyong doktrina nga ang masuso way pagtuo. So ang way pagtuo nga masuso ninyo, dili ba wa bay puruhan nga mapuno sa Holy Spirit? Dili palagi mailaan na. Ato dito, ingon nga ang masusuway pagtuo. Okay, dili yun na mong isyo. Ang masuso, dili pa ni mo mabaw ang ito ba o dili. Kay mo dako pamanadong. Wata sa akin sa man kung nag-ihog piso. Wata silang maihaw na nga angay na sa buwan. Hala, pagsabang piso. Kaya mo nang giyok man na adi. Piso man manok man ihaw nito. Mali pagsabot ako. Hulat sa ta. Ayaw automatic nga mamembro na sa atong reliyon. Punyaga na lang niya aron membro na ne. Dakog tulubagong na pagkadako na. Labi na buwa pa ni mo tuloy sa dihang dako na. Ipasagdan ni mo. Nah, mayo ka seminar o CLP. Christian Life Program kay mabago pa. Murag wa gyud may magkaabot ni Brother Presi. Kay ni sibat man sa pagkadako ako ang gibutan na state of infancy ba. Kanang masuso ba masuso. Wa ba na puruhan nga mapuno sa Holy Spirit? Ayaw ko tubagan na ito, madako na. Sa kanang state of infancy, baka na estado sa iyang pagkamasuso. Wala pa sa pagtuo matod ninyo. So, dili pa siya mutuo sa Ebanghelyo. So, wala ba ganyan puruhan nga mapuno sa Holy Spirit even in the state of infancy? Diba? Dili lagi na maoy basahinan tungod kay masuso pa. Ang tubag nako mao na dili pa nimo i-conclude. Ayaw ko ay ang may sibat panggas akong pangutana. Kana bang estando ba kanang bata? For example, bagong gianak. Kay ang imo mangutinor dito na pagkadako makadawat ang Holy Spirit ko mo to. Gikondisyonan man nimo nga mapuno siya sa Holy Spirit kung mo dako siya, kung mo tuo siya. Ako pangutana ba kanang state of infancy ba kanang pagkahimugso niya? Dili ba na pwede nga mapuno dayon sa Holy Spirit bisan wa sa pagtuo sa Ebanghelyo? So, dili lagi na may tabo. Kay nga no, ang Biblia na ay process nga mapuno. Dili yun na mapuno. Kaya wapag na mo to.
Okay, mo lagi ko anak ko. Mo na ako gihulat ng tubag. So ingon sa dili ko no mapuno. Atong tanaw kung sakto bang iyang giwali. Basa ko Lucas 1:15. Kay naghimo siyang ako lang ibalik din sa 13. Nganli siyang Juan. Ini kahimugso niya magmaya ka og malipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako at tumangan sa Ginoo dili kayo siya mo inom og binog isog kay limnon gikan sa iyang pagkatao mapuno siya sa Espiritu Santo. Ay, klaruha kayo. Di mo kondisyonan na huwatome mo nga mo tuo para sa pagtuo pakunsaran sa Holy Spirit bisan pa di ay diha sa pagkatao niya mapuno na siya sa Holy Spirit mo ang simbahang Katoliko ang mga bata kay wala may kondisyon ang pagkapuno sa Holy Spirit masusog ka lang unya ka na dili kaya pagton na madako usa pamutuo para makabaton ng Holy Spirit. So mga itong practice I hope rin atong discussion karon educational dawata po ng among pamatuon na nasipyat ka sa imong pag-ingon ng Holy Spirit mukumsad lang kung mudako na ka o mutuo isa wa kay pagtuo pwede kang punon sa Holy Spirit maputi ka sa Ginoo. Anong iyong manlimitahan ng Ginoo sa iyang gahong nga punon nila ko ng bata sa Holy Spirit? Anong iyong maniyon na madakon kay iwalihan pa mutuo pa siya para makadaw ng Holy Spirit? Uy, dili na mao. So, sipiyat mo diha sa inyong pagsabot o pagutana, titubag lang ka, represent. Mayroon ka ganina na napag-o ka dito sa laing tinuohan sa dihang giwalihan ka na si Kristo namatay o nabanhaw. Sa Katoliko pa ka, wala ba na iwali sa pare na si Jesus namatay, si Jesus nabanhaw, o si Jesus bumalik? Wala ka ba kadungog anak? Dito ba ka nakadungog anak sa born again o nadungog ka na nimo sa Katoliko pa ka? Nadunggan ako sa Katoliko pa. Kaya naman tungod kay Misimba man. Unya, wa man kasabot. Sao man na. Oh, sa ato pa, ang mga tao di ay imo aton nga makasabot. Ha? Kaya di tanan, basta pag nakadungog na, tungod ining gitawag nga basyanan sa buhat 16-14 ato lang pong ihatag ni sa kahanginan aron naapoy basyanan ang Diyos dara atong masahon sa 14 usa niya atong namati tanamo mao si Lydia nga taga-Kira na namaligyan panaptong na dagtong pula madlokon siya sa Diyos o ang Ginoo nag-able sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo sa ito pa ang Diyos ay ma-able dili ka pwede tanan na nakadungog na makasabot kaya ablihan pas Ginoo at tungtunguran sa nagalungog ko sa wali sa pare wala ako ablihi dili kay ato na slay reliyon mauna po ang panahon na mo na ato kabingon ko sa Ginoo mo na yung sabot Karon, kaya nakadungog ka naman di ay nga si Kristo namatay, nabanhaw. Sa iyo pa na sa simbahang Katoliko, gawa ni mo gamit ang imong pagsabot ko ba? dili sa iyo sa
Katoliko. Ang sayop sa Katoliko kay diniretso na espiritu. Oh, masusok pa ito. Huwag pa galing mailhan ni mo na kay ang kahoy may alat bunga. Huwag pa rin mo bunga. Hilahan na espiritu. Ayaw lagi. Iparihan ninyo. Nakaroon na ang espiritu ninyo. Mauna, ato man nagisutan doktrina sa Katoliko. O kaya kong Juan. Si Juan na to. Tanan ba pa rin Juan? Kay Juan, pilili. Wala na hilapti. Ang purpose na to, posible ba? Nga dili ingon nga buwat sa tao. Mauna, ato gaminta suwan o may tuwan na. Kaya nga naman, itag anak. Nasiyuan mo na. Ajo gamitan mo wang ipariha po niyang kagumutan na Katoliko. Aron na amoy katarungan. So sa ato pa, dili sa'yo kasi pahang Katoliko, gawa ni mo gamitan yung pasabot. Sa'yo ito nimo. Sa'yo mo. So ang kuna nga sa'yo, sa imong pag-ingon nga sa'yo ito nimo, nagsulti kag tinuod o namaka, tubag. Klaro kaayo, dili po sa'yo nako, kaya naman, huwag ang publihe. Ako na lang yung, hoy, alima, ano pagka sa'yo express ikaw, ba't kalimutan ha? Ha? Huwag man ba nablihin ako, gawa ko na saktong panahon, dahil pagka sa'yo, landay na ako, patay mo ako. Espirituhanon, sa'yo, dahil patay ko nga, ano na to yung patay ko. Kamu no, hindi ba tulong sa'yo, tabi sa'yo. So mo na kung ikaw pangayo konsiderasyon, habang po konsiderasyon ang magkatoliko karon nga wa pagkaabot sa panahon na giabligan. Kano may mga magkatoliko mauna sila. So dili ayaw i-judge ang Katoliko kay naapoy Katoliko nga sama nimo sa Katoliko pa ka nga wa papun ingon ni wa mablihi ang pagsabot. So ang nindot ini iampo sila instead ka imo sila pamayon o ingnon na kay Katoliko din katawhan sa Ginoo kay nagkang mga kasala. Wa ko man ko na sila mahiman bali sa ilang kinabuhi nga di maayo. Sunod na pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga ang mga pastor isugo nga magwali sa kaluwasan? Versikulo. Ang inyong ipangita, versikulo, word for word. Oral, ito na yung doktrina. Pero, na ay mabasa na agasa ang pastor. Wala inyo nga mabasa ang mga pastor nagsangyaw sa kaluwasan. Wala mabasa na. Hindi ang mga pastor mo mangandam, iandam ang katawan sa Diyos. Tudloan sa pulong sa Ginoo. Dayon, umupo, kung nanay mo. Kaya Biblia niya nga maliha. Siya, Filipe Junoko, ngayon, ang Junoko, na ang may tubig, nanong dili mo man ang kubunyagan. Di mo niya padayon si Pablo? Si Filipe? Layo na. Dili! Kung kinsikasi ang importante ng dili. Wanas pangutana. Kamu kay Bible alon man mo, motuo lang mo, ulong sa giingon sa Bible. Katong pag-ingon nimo nga walay mabasa nga ang pastor isugo nga magwali sa kaluwasan. Tinuod to o baka tubag. Tinuod pa to nga wa kay mabasa sa Bible nga mga pastor isugo sa Dios nga magwali sa kaluwasan. Tinuod o baka tubag. Tinuod o dili na. Mura. Dili ingon ang pasabot nga di mo dili. Walay mabasa. Kaya na akong basahon ato aning basahon aron
Bersikulo. Yes or no? Yes or no? Muni ang akong tubag. Oh, dili. Oh, ano? Dili mo pwede ko tubag ako ra. Ara tas Biblia. Dili. Tumagal Okay. sa dayon. Kategori ka Dili na lang. lagi basihan. Kay wala ba sa dili tinuod Ayaw ni. Ayaw na. Tanawa. Dire sa Juan 3. Basa lang ta kay gusto ang mukhang kamatuoran. Oh, dira. Huwag ka matubay sa tinuod ba? Dira. 34. Ay ang sinugo sa Diyos nagsortis mga pulong sa Diyos. O walay sukod ang Diyos kagahatag kanya sa iyang espiritu. Kung may pastor karon nagwali sa pulong sa Diyos, may nagwat na subuha kayo ang babasang pastor o pasang yaon. Kamu mabinsura mo di mo kukumba. Ayaw sa me. Kaya na ibasiyan dili pastor, dili evangelista. Ang ibasiyan ni pulong sa Diyos. Kung pulong sa Diyos, sa pastor sila, itawag na sa Diyos, harong sa nyaw. Kahit pulong man sa Diyos yang isang nyaw. Ayaw pagpasi sa iyang pagkapastor. Baka kung bulpeta kaya nagsangil ang wala sa Diyos. Si Satanas, nagamit ko pulong sa Diyos sa uban na yung maumon. Ayaw in blood pressure na nagkupot ka sa pulong sa iya, napot ka sa Diyos, kaya naamay klarong isugo sa Diyos. Amen. Oh, amen. O na pautan na tubaga, asa man mabasa na ang mga pastor isugo sa Diyos sa pagwali. Miingon ka ganina nga way mabasa. Sa imong pag-ingon nga way mabasa nga ang mga pastor isugo sa Diyos, nagsulti kang tinuod o nagsulti kang baka. Simple na nga. Yes or no? Ako na lang. Ako na nalagod. Ang Biblia pa itong tubag. Yes or no? Ano sa pagpangandam? Wala sila muwali na mo tulo. Bisa. Ano to? Itiso. Kino? 4. Mga pastor. 4. Kalma na lang. Ang mga baka kong bulpeta na Kalma lang ba? Oh. Basta, tawag Biblia. Sao O sa rin mga gasa, gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawan sa Diyos. Pagpanandam sa tibuok katawan, dili sila mawali. Dili sila magtalo. Mandam din ka, mag-amang-amang ka. Oh, pastor na. Ang mga gasa niya mao ang mga uban, iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsanyos may balita, ang uban mga pastor, Isa lang ginawa. o ang mga magtutudlo. Kato lagi nagsanyaw pulos Ginoo. Isugo. Ha? Mr. Presi, ang akong pangutan na very simple. Asa, mabasa, sige maliwali isugo ang pastor. Kinsa lagi ang isugo? Asa lagi mabasa ka kung kamo isugo sa Ginoo, asa mabasa ka ang pastor isugo sa pagwali. Katong imong pag-inon gay na nga way mabasa, nagsulti kang tinuod nga ang mga pastor wala sugoa o nagsulti kang baka tubag. Yes or no lang? Dili lagi basihan, paminaw mo sa akong tubag. No, sa Dili, Yes or no, yes or no. Yes or no nga. Basihan ang purang pastor o mabasa nga isugo. Dili lagi sa mabasa nga isugo. Wag isugo anak sila. Kung dili, ang Biblia paminaw mo sa akong tubag. Sapos lagi bisa ko. Bahala ko kung di mo ka, ayaw siya lang mo sa lang. Ang gibasa na ko, ang sinugo sa Diyos,
magsultis pulong sa Diyos. Kinsa lagi na kasinunggo. Tatlo matang nagwalis pulong sa Diyos. Ha? Kinsa lagi. Specify. Mabasa lagi. Oh. Dili sa inyo basa. Ay! Kaya sa Biblia, dili sa mga basa, tanawang manatog na abay pastor are. Sa balikon. Ako para makasabot gud ka Panfesi, no? Para di ta balik-balik og pangutana, one word is enough for a wise man. Ang isa ka pangutana kung imo daw paningkamutan na sabton, kay iniingon ka man na ang sinugo sa Dios mo'y muwali sa pulong sa Dios, isundan na kita ka. Kinsa man lagi ang sinugo sa Dios, pastor o pare? Tubag. Ang pare sa una, karon pastor na. Ay! Kasama! Na-football naman. Basahan ko. Kawin ka ng football na. Abay pare, gusultan sa Episo 4:11. Uy, pare na. Na-football na. Abay, basahan ito. Football Sa basta na ito. Football na. Unang basahan mo. Tiwan ko ba sa Biblia? Kung sa'yo na itabo. Matay! Malaglag ang akong katawan. Tunggay wala ako ninyo ila. O kay isalikway maninyo ako. Isalikway ko sab kamo. Ingon nga akong pare. Isa na ka. O kay nalimot man kamo sa balaod sa Dios. Kalimtan ko usab. Kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Isa pa na. Sa nagkadaghan na inoong kamo, misamot ang inyong pagpakasala kanako. O sa ilisan ko kaulawan ang inyong katungganan. Kaya nga naman, tungod kay wa naman musunod sa pagtulunan sa Ginoo. Kay bawal naman silang makaminyo. Bawal na pagkaon. So muna nga ang mga pare na football na. Pastor na ibuli. Huwag yun siya kabasa. Isa sa yung versikulo, basahon ko na ko sa Palakias. Okay. Moanhi siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pare sa pagputli sa plata ng tulawan. Aron maghalad sila sa Ginoo sa husto mga halad. Hinluan! Kahit inood pare nagkasala, pero hinluan man sa Ginoo. Kamong mga pastor be, asa matabasa kung makasala mo, hinluan po mo sa Ginoo. Wala minsan nga pastor pare ra. Tungod kay ang pare may nakasa Old Testament pa man. Di ba? Klaro ato lagi mo. Iwasan ba sa Biblia na inyo? Inyo kani, sila na nadaan. Gandaan wana. Amigo dito. Ayaw pagbase sa all kay ginluan naman God ang ginlo kadtong dugo kay Kristo. Mao ang gibelan karon dili na mga pari. Kadtong mga apostoles, propeta, pastor, magtutulog ng sangyaw, aron andamon ang mga pari nga nahinluan. Okay. Sa niyo na ta. Unang Pedro 2:9. Apang kamo mong piniling katauhan ang harianong mga pare. Mga pastor.
O ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maira o magsangyaw sa kahibulongan nga mga buhat sa ginatawagana kinsa man ang isugo o magsangyaw ang harianong mga pare o ang harianong mga pastor tubag. Ang mga harianong pare nga bago Sino ba ko? karong na pare gikan sa kaningkit tumakiwasan lagi basa kena publiko ka Ang palutana lang ko ba, simple lang. Kinsa man ang isugo sa bagong tugon na magwali sa pulong sa Ginoo, ang harianong mga pare o ang harianong mga pastor. Multiple choice lang. Ang harianong pastor o ang harianong mga pare. Ito ba? Nakaisila magagag multiple choice ang test. Masa man na ito ba? kamo pakiwasa ko to ba mubasa ko kaya na yung mga tao Lumagasa lang. bahala di mo kasabot bahala magugot mo katulad nakasabot may mahimo na diri apan kamo mga piniling katawhan ang harianong pare o ang balaang nasod Iko Ay, pastor! ano yung mamambud mo? Oy, pastor! Relax ba? Pura mo muna kalangan ha? Tanaw na kita ng mga pareha dili ka itong eskwela seminaryo ang isa mo gipili ka mo sa Diyos aron maiya pa di kayo mo gamit sa dili pa iya og aron magsangyaw iyahon sa mga kahibulungang buhat sa Diyos gitawag ka mo niya gikan sa kaningit ngadto sa iyang katingalahang kayag pare ni nga dili yung eskwela seminaryo mga taong nangabago gikan sa pagkadautan ba Mone kondre dili ke. Inyo automatic ka na mapare karon sa tuwa. Mo na gingon na ni. Oy, lasan pagdana oy. Ayaw na kayo na. May mabasa dire. Nga iya. Onya. Amo may gigamit mo ni mong di man maisyo. Mo gamit og lain bersikulo. Kaya to di ta. Manto magpuntada tayo ni. Dili mo may gihatag nimo ni. Para maglain ta na. Gipili kamo sa Diyos. Kinsa napili? Diyos. Dili ang mga pare may napili kung pare para mapare. Diyos ang napili. Aron maira, aron maiya. O aron magsangyaw. Kung maiya na mo sangyaw na. O sa sangyaw. Pastor. Kay bulong ang buhat sa Diyos. Karon kay Diwalay mas tinuod nga Katoliko, di man na kay bulungan. Kundi ang kay bulungan na ni nga si Kristo namatay gilumong. Wapa. Uy, mga nito. Wapa ko mamabasa. Adlo ko mo. Basa. Na. Gitawag ka mo niya. Sa kangit-ngit. Ngato sa iyang katingalaang kahayag. Mo na dili na seminaryo. Mga taon na bago. Mula man si Brad Pitt ang iya sa microphone. Ang nakauntang na ka, Tracy, kung nakasabot ka sa unang Pedro 2:9 ba, kinsa man ang gisugo nga magwali sa pulong sa Ginoo, harianong mga pare o harianong mga pastor, basi na mga bata diha paniya diri basi makatubag pa na. Di makulang ta bata be kay di man siya matubag. Dili na isyu ng maiya ang Dios ang pili. Ang ako pangutana sa unang Pedro 2:9 nag-ingon din
o kamo mao ang katawhan sa Dios, ang harianong mga pari, gisugo kamo sa Dios nga magsangyaw sa iyang kahibulungan na mga butang. Ang pangutanan ako simple, kinsa man din niyang gisugo nga magwali, ang harianong mga pastor o ang harianong mga pari. Multiple choice ra. Multiple choice. Harianong mga pari o harianong mga pastor. Very simple question. Even ang bata karon wato patol kabalong mo tumang. Nanong mahadlok magabrapesing mo tumang. Asa kinsa ang gisugo sa Dios, harianong mga pari o harianong mga pastor. Duha ra gyud ang imong pilian. Sumala sa gitudlo sa balaang kasulatan. O ba? Tupag na! Oh, hari anong pare? Nagtubag na ko na i-record ni video ni. Bakit? Gabasa ko subag. Wala, magka... May mo tubag. Akong ibasa nila ko patiwason ninyo basa. Kay mahadlok mo kinsa ning mga barian. Anong klaro ba na ay publiko na minaw to? Ibakbak mga sila. Specify lagi hari anong pare o hari anong Ang gusto na magkupul ko mukhang mong kita iya. Bisita ko ninyo. Ikaw kung singgit. Kalma lang no? Kauban to ni mo yung pagpato ah! Ikaw, daragwan! Oh. Na, nabasa ko sa tubag na ko. Ha? Nabay sa lataw na ko ni wala ko patiwasa. Kay dili man natama nos arianong pare. Oh, basa ko para tubag jugoro na yung mga tao kung kinto sila. Apang kamu mau ang piniling katawan, ang mga harianong pare. Gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kaibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa galitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Dili na pasabot pare kanang seminaryo. Kundi katong mataong na iya na, katong mataong gikasangit. Oh, muna yung mga pare. Okay. Dili nang iyo nga. Basta na pare. Kumbaga lagi ang pangutana. Kinsa man ang gisugo sa Dios nga magwali sa iyang pulong. Sumala sa imong gibasa, unang Pedro 2:9, ang harianong mga pare o ang harianong mga pastor. Ano lang? Kung sa may mabasa, kinsa man ang isugo, ang harianong mga pare o ang harianong mga pastor. Simple lang kayo ang pangutana, mister. So, bisan bata, kapalong mo tubag na kay multiple choice na gud, di ka maglisod. Pero kung naglisod ka man og tubag, nahadlo ka ba nga masakpan ang imong pagkabakakon tubag? Kamu dahil wa maminaw. Di ba sa ganin ako, harianong pare? Hari anong? Di yung bakakon. Di ang tiwason ninyo. Okay na. Hari anong pare? Hari anong pare? Kamu kayo okay kay dyan naman pare. Hari anong pare na? Ay, sakto na.